hapon. Ang atong ebanghelyo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Marcos chapter 6 verses 45 to 52, nagisgot kabahin sa paglakaw ni Jesus ibabaw sa tubig. Nahadlok kaayo ang mga apostoles pagkakita nila. Dili man unta ikatingala because Jesus is God and He can do anything He wants. Maunay epekto mga igsoon. When you fail to know God as to who He truly is, you will still doubt His power to help you. Munang adunay tulo nga gakahitabo sa mga tao nga kulang ang pag-ila sa Dios, nga gaduda pa sa iyang power. Number 1, kanang mudangup ta og superstitions. Nagpadugo ka sa imong sakyanan kay nagtuo ka nga naay mo protect nimo from danger. Kinsa nang imong gisangpit to protect you from harm? It's not God. It means nagduda ka sa capacity ni Lord to save you from harm. Number 2, kanang moingon ta God is a punisher. Mga igsuon, no. He is the divine mercy. Bisan pag unsa kagahi sa atong pagkamakasasala, dili sa mutagam sa pagpasaylo nato. Ikatulo kanang when we deal with God like a business partner, muhatag kag 5 na kay produkto nga paabuton. Pagkalami unta, kanang musimba ta din moingon ta, Lord, ni ako dinhi because I love you. Dili nga, Lord, ni ako dinhi kay naa lang ko'y pangayoon. That's not friendship, that's business. Mga igsoon, may we act like a little child. Kana bang totally dependent sa iyang parents. Di siya mahadlok kay naa iyang parents. And so at this point, you may close your eyes and savor what God said. Be still and know that I am God. O sa giingon pa ni Jesus sa ebanghelyo, do not be afraid, it is I. Mga igsuon nga no tuod mahadlok ta. If God is with us, who can be against us?